Usa sa labing gipaabot sa pagselebrar sa Saulog Tagbilaran 2026 mao ang street dancing o ritual showdown ni adtong Domingo, Abril 26. Ang 15 ka barangay sa Tacbayan sa Tagbilaran nagintigi og nagpakita sa ilahang gipangandaman nga presentasyon nga street dancing gikan sa Plaza Rizal ug nisubay sa CPG Avenue hangtod sa CPG Sports Complex para sa ritual showdown. Usa kini ka aspeto sa atong kultura, tradisyon ug selebrasyon isip Tagbilaranon ug Bulanon. Libo-libo nga bisita, turista ug mamistahay mitambong nakasaksi sa maong pasundayag dito mismo sa CPG Avenue ug Sports Stadium o sa live streaming sa ilahang mga panimalay. Okay, mga gala, with us is our beloved and very energetic Mayor of Tagbilaran nga nakakuha og taas kayo nga approval rating sa mga Tagbilaranon. Mayor, sa mensahe niyo para sa katawhan sa Bohol ug sa tibok Tagbilaran. Yes, una sa tanan, mo greet ako sa tanan Tagbilaranon. So, happy fiesta, viva Senyor San Jose and happy Saulog Tagbilaran. So, unsay imong mensahe karon Mayor nga karon nga despite our crisis, you are managing it beautifully. You have a very high approval rating. Unsay imong mensahe Mayor sa tibok Tagbilaran ug tibok Bohol? Yes, klaro ang atong direksyon sa city government. This is an energy crisis. Of course, na-release nato atong assistance for the transport sector, our tricycle drivers, and our mga mangingisda. Naputay libreng sakay sa syudad sa Tagbilaran. 4 p.m. to 8 p.m. Everyone is welcome. Tagbilaranon, non-Tagbilaranon. And tomorrow, mag-start ang ato ang food subsidy. Kani atong food subsidy, hatod natong balay to balay. Unya kani makumpra sa tanang public market sa Tagbilaran City. Those are our measures to address the energy crisis in Tagbilaran. But at the same time, atong hinumduman, nga kinahanglan i-boost po nato ang economic activity sa atong syudad. Kaya ang atong probinsya, atong syudad, nagdepend sa tourism. Unya kinahanglan, trabaho gyud ang atong protektahan, kay bisan sa krisis, atong sukan ang small and medium enterprise. Saulog Tagbilaran is a reflection to this commitment for support sa atong mga small and medium business enterprises. So at this point, Mayor, congratulations nga maayong atong pagdala sa Saulog sa Tagbilaran 2026 and we hope nga tanan taga Tagbilaran ug tibuok Bohol and beyond mobisita nato para sa atong Saulog Tagbilaran 2026. Daghang salamat. Salamat! And Saulog Tagbilaran, viva Senyor San Jose! Ito mga higala, anias, kuyog nato diri sa ato sa grandstand mo ang 15 ka maanyag nga mutya sa Tagbilaran candidates. Atong interview ilailahon nato ang duha sa kandidata na atay Miss Dampas. Okay, Miss Dampas, how are you? I'm doing great. How about you? I'm okay. But anyway, kumusta man inyong activity karong adlaw? Honestly, it's really tiring, pero enjoy dyan siya kaayo. Si Miss Boy, no? Kumusta? Okay na kaayo. Nalingaw na kaayo sa Saulog. Okay, so unsa may part ninyo ani atong Saulog celebration? Among part is for exposure lang since postpone pa man ang mutya para ma-hype gyapon o naagihapon ang fever sa mutya karon 2026. Daghang salamat. Kuyog na ito mga higala nga ato ang magiitan nga First District Congressman sa Bohol, si Honorable Congressman Babaya. Pugani ang mensahe niya para sa mga Bulanon mahitungod sa atong Saulog sa Tagbilaran 2026. Ato ang i-invite nato ang mga katawan nga mukuyog sa ato ang pagsaulog sa Tagbilaran City nga fiesta pinagi sa Saulog mga activities karon di ata sa Saulog Street Dancing Competition. Unya na pa mga daghang mga activities kani ato ang halad sa ato ang mahal na patron Senyor San Jose. Pasalamat ato sa tanan mga grasya nga nadawat nato dili sa mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi sa atong mga pamilya ug apil na pod ang ato ang syudad sa Tagbilaran ug sa kitibuk ang probinsya sa Bohol. Salamat kayo ug ari na, come celebrate with us. Mga gala, niya kita karon sa grandstand sa CPG Sports Complex para sa pagsaulog sa Tagbilaran Saulog 2026. Ug kuyog nato mga gala ang si Governor Aris Omentado ug ganiya mensahe para sa Saulog Tagbilaran 2026. Well, ako na kong kalipay no na naghimo o gimugna ang Saulog diri sa Nakbayan sa Tagbilaran. Headed by Mayor Jane Sinsoria Yap o dako kayo
ang impact nini tuod man na naatay crisis pero gipakita gyud na paghandom sa tong mga mahal na patron ang mga ritual na gipakita dinhi sa tong mga kaigsunang tagbilaran. Salamat kay Nagop. Pero ako last pangutana Nagop. Unsa ka importante atong pagsaulog sa atong mga piyesta, sa atong mga festival despite nga giingon nila nga natay mga crisis nga nahitabo karon natay mga gisagubang nga mga problema. Well, nasayod magyutan na ang atong pag celebra sa kapistahan mao ang paghandom sa mga santos, no? Okay. Panahon karon na natay crisis, so importante na ato gyon ilaom ang mga challenges natong gisagupang karong panahon na pinagi sa pag celebrar sa atong mahal na patron dinhi sa atong dakbayan sa Tagbilaran. Daghang kayong salamat Gob. Bisan pa sa mga gisagubang nato nga mga hagit sa panahon, nagpabilin kita nga malaumon ug mapasalamaton sa mga grasya nga gihatag sa kahitasan pinaagi sa atong patron saint nga si Senyor San Jose. Suroy na, Ari sa Bohol.